giingon nila. Dagan og isda diri. Ang tama gid ay kadong kay dagan kay isda mo tulang mo daw. Ada sa. Wala na pasukan ba? Dagan isda diri ba? Awo ko daw. A few moments later. Si tanaw diri si katawa. Naka sa tuwa pa. Niya pa na ba? Basta ito siya no, wala isda diri. Oo. Awa makakuha lang kita gusto na. Buang jud. Mga buang oh. Tanaw no, sipit ka pagkatawa. Ngik kay pa. Mga buang gurong tahanan ni. Kung mga bata-bata lang, abot say nakaon na ni. Buang guro ni ay. Kaminas mong guro tawanan no, sila katawa ba? Oh. Ay bitaw no. Wala may laing tao diri kita lamang kita sila katawa na na. Pag kita magro gid katawanan na dong. Ang buang man siguro na. Murag buang ginawa. Aw, di sige isay lang oh. Focus na dali dagang isda din makakuha ta karon. Ito nga na lang. Wala mo gyapon. Wala mo isda eh. Ito no. Murag ganina pa man ta dire pa pagyapon. Magpadulong diri, magpadulong. Nakatulong na to. Takot mo kay sige isay oh. Ay, himo na na.